Maayong pagkapasok ug pagkaguyod sa rider human gidaro sa auto sa Dalan N. Bacalso, Cebu City. Ang detalye sa report ni Sereno. Ang insidente nga nahitabo niadtong Sabado sa buntag nakuhaan sa dashcam sa sakyanan ni Richard Hihapon nga nagdagan sa pikas nga lane. Padung sa Cebu South ang netizen, samtang padung sa Cebu North ang auto ug motorsiklo. Makita sa video nga nagdagan ang auto ug motor atubangan sa usa ka universidad sa N. Bacalso Avenue. Dihang kalit lang gidumbol sa auto ang motor nga matud pa mopadung naong tagsud sa eskwelahan. Nasayran sa uploader sa video nga manag-uyab ang sakay sa motor nga padung unta sa maong universidad. Natumba ang motor, naligsa ng angkas ug naguyod ang driver sa motorsiklo. Ang ni-brake sa iyang sakyanan, ang lawas na sa iyang naligsan. O nga nagbara sa ilawom kay pag naog nako nag-revolution man siya, so meaning dili brake ang iyang last nga natamakan ang accelerator gyud. Midugang si Hihapon nga sa tabang sa ubang mga tao, gialsa nila ang auto ug naatras palayo sa rider. Dinhi na nila nabantayan ang babaeng sakay sa auto nga nangayo og tabang. Giatake matud pa ang iyang bana. Sa usa ka text message gikumpirmar sa Traffic Enforcement Unit nga giatake og namatay ang 42 anyos nga driver kinsa usa ka engineer. Matud ni Police Major Kenneth Albotra, ang hepe sa TEU, nagkasabot ra ang duha ka habig. Ug gawas sa pangus, luwas rang rider nga na-discharge sa ospital pagka-Domingo. Pahimangno sa TEU sa mga motorista nga gawas sa pag-check sa sakyanan, dapat anaa sa maayong panglawas ang driver. Si Hihapon gitawagan sa paryente sa mga biktima nga nagpasalamat sa iyang tabang ug sa video nga iyang gi-upload. Unya didto ba gyud sa ligid ang iyang ulo nga part. Muna niingon ko nako ang gyud kanang doon na gyud milagro kanang second life. Doon na pagay purpose ang Dios nganong gipabuhi itong tawhana. Nico Sereno, Balitang Bisdak.